Hello mga kabisdak. So karon aton drama handumanan sa usa ka awit. Ang atong magtatampo nagngalan og Jazz. So usa ni siya ka blind ang buta. So duha ka sama niya nga buta nga lalaki na agi niya og karelasyon apan gibiyaan siya kay maulagi buta niyan. Ang isa rason na ay laing lalaki nya ang isa masakiton. So murag nasagmuyo siya sa iyang kahimtang nga gihusgahan na siya. Apan aduna gyud lalaki nga tinud-anay na higugma sa iya nga dili sama niya nga blind. So ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilano ni Jazz sa handumanan sa usa ka awit. So salamat day kaayo sa ako ang taga-subaybay. O kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe, palihog kog subscribe o click na lang po sa notification bell para updatein mo. So ato nang isunod ang maong sugilano ni Jazz sa handumanan sa usa ka awit. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suging tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jazz. Sali pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, malihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Tamang pag-ibig. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini usa ka babay nga taga Buena Vista, Agusan del Norte. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jazz. Maato ba akong Iloilo? Mag-unsa man kas Iloilo, nak? Lamang ko'y bago nga gi-open nga massage clinic sa Iloilo, ma. O gusto sa among-among nga ato ko ibutang dito. Ay, Ma, naunsa ka? Dili ka masugot nga maato ko Iloilo? nak, mabala ka man gud ko kung tuan na kas layo, nak. Nga naman, ma. Dili ba yain taon ka makakita? Kung simba kong binuangan ka dito. O dili ba, tabangon ka dito kay naabe time nga maglisod ka ginhawa. Ayaw lang kong kabalaka, ma. Kay bisan tuod o gihikawan ko sa kahayag, may mga kauban man sad ko nga makakita nga mo'y mugiya ug mutabang nako. Jazz, Mong ay kabalaka nga malayo ko nimo, ma. Wala gid utang mahitabo nako. Ver, naari day bagong kauban din si Jazz. Day Jazz, si Ver. Laman na sa mo. Ay, kuya. Ano ko, kuya? Ay, bear na lang, bata pa ba ako? Sige, good. Very lang akong itawag ni mo. Kung naagani mo kinahanglan, ingna lang ko ninyo, ha? Oo, Daiche. Manawag lang unya minimo. Ay, Jazz. May tuyo ka nako, Ver. Wa man, Jazz. Unya, nga nang niduol man ka nako. Wa pa mo kay customer, mga niduol ko nimo. Ayaw lang kong samok-samok ka, be. Nagonsali ka. Naminaw ra kong music, uy. Ay, lang ko pagminal di tagod. Magbuot de ka. Ingon ani mangyuk ko. Ay, kalakot pa ya, uy. Day, nga naman ka. Mura lagi ka gisapot, ah. Nagkupan niya akong cellphone, day. Nato'y nanawag na ako. Ikalitag kapaong. Ipaayo ni Ver. Ha? Kamao din ang siya. Pabuta-buta lang ko, Jazz, pero daghan kong talent. Kumawag gani ko moayo og computer, cellphone pa ka. Amin naman cellphone, be, kay ako na ayuhon. Time pasa, pila mo sa'y bayad. Away bayad, uy. Ang importante nga, di na ka magminalditan ako. Kaya mong cellphone, Jazz, oh.
Naayo ni mo? Okay na. Wala na problema. Mugana na. Lover, thank you. Salamat kaayo. Uy, gigakos ko nimo. Ay, hala. Noon sa mangkoy, huwag man ko makapukong sa kong kalipay. Ako hinuong nagako si Ver. Jess, nata ko'y isulti nimo. Unsa man na? Di ka masuko. Di lagi. Di ka masuko kung ningnon ta ka nga I love you. Ver, Parehas magyud ta nga di makakita kay gihikawan tas kayag, pero ang akong kasing-kasing doon na may mga mata nga nakakita og nahigugma nimo. Ver. May mo ba dawaton nimo akong gugma? Noon sa mangkoy, naluoy naman hinuong ko ni Ver. Bahala na lang ni Kuy. Tino ba akong nabati nga imo na kong gisugot? O lagi, uyab na ta. Salamat kay Jess ha. Nga naluoy rin ka na ako. Ha? Mamaulit ta sa among dapit? Oh Jess, Nga naman? gusto na ko nga magtipon ta ug ato ta sa inyo dapit mamuyo. Ha? Nga naman? Nindot magud dito kay duol ta sa mong ginikanan. Oh, sige. Mamaulit ta sa agusan. Mangita lang tag atong kapuy-an ito. Dong, nganong nangupaw man ka? Gilaay mo dinis niyo dapit day. Ano ang sa may plano ni mo? Wadto ko sa katabato day. Kinay klinik nga nagkinahalan og tao dito. Mahilig pa'y bawon ako. Unyain mo kung biyaan din eh. Para ramsan sa tong kayuhan nga kung buhaton. Dili ko musukot. Ug kung sambi gusto nimo nga mamatay tas gutom din eh. Nagkamay kang kita din eh. Ver, Musugot ka wag sa dili, mularga kong kutabato. Mukuyo ko sa mga amigo. kumusta ka diha, Dong? Okay ko diri day. May sa nagkita diri. Maayo hinukuin. Magpadala niya ko nimo kwarta diha. Sige, Dong. Ay, kuan day, Dong. Mutrabaho ko ha. Nananagay kasudlan diha? Naiga open diri nga duol na sa ato. Mutrabaho ko. Sige, trabaho lang. Ikaw rin bang una mong kauban din? Oo. Ako din si Eloy. Ako sad si Jazz. Ay. Ipalit na sa ding sakit sa akong cellphone ay. Magpakuyog ko kailan ako eh. Magpalit na lang akong cellphone kay basit ni contact na to si Ver na ako. May kay nanawagan ako. Karon pag ko ni contact ni mo dong kay nagubang akong cellphone. Susan lang tanang katarungan na, Jess. Tingnan hinoon nga may lahi na kang gikalingawan diha. Mao din na ka makontak. Nagpataka naman ang taong kagyawit diha, uy. Nagupa lagi ang akong cellphone. Di ko mudawat ang katarungan na. Kalinti ko. Kay kalintan sa tika. Buwag na ta. Ver. Yan pagulguol di ay. Gibuhat-buhatan magkukugsa sa akong ka-live-in, Loy. Anak ng laki, basta wala gusto sa babae. Hanggang masangil. Mao pa. Arip lang ka na ako, Jess. Hindi kita pahilakon. The Jazz! Pamandam ho? Nga naman. Og ibalhin ti kaslain nga branch. Kay, kung tagtao dito. Sige, Yads. Imo ni kong biyaan din, eh. Loy. Kaibalhin ko. Kuwang manggod og tawo sa lain nga branch. May mo ba, Jess? Sa di ba kong biya? Ibilin mo na ako imong gugma. Loy. Sa pag-uptan na kaila. Sa pag-uptan na kauban din, eh. Pero, nagpangita na akong kasing-kasing ni mo. Nakiugma ko mo, Jess. Loy. Sugtan lang ko. Ang biyan na bito ka din, eh.
Sige na lang, uy. Oo na. Gisugot na tika. Salamat, Jazz. Musta mo ka rin sa mga gibalinan? Okay naman ko diri, Loy. May noon. Ano yung kawaghandong para ako? Ha? Time pa naon sa ka, uy. Ibuwag na ko naman, Jazz. Ha? Bago pa kayo nagkauyab niya, imo na kong buwag, kay? Ibuwag ko rin mo. Kaya bawal maghihapon. Mawarag mo ka na ako. Kung sa man ang imong gipanulti, uy. Nagsulti na ako nga sakit ang kagsingasing. Kung may gayon nga atakihon ang kagalit. Kung may tabo na nga atakihon ka, hindi ka mantabang. O, wala ang uyab. Oh, Dato ko nga, mabutay gayon na, Jazz. Kung tibuwag ko mo. Loy. Wa may mga ayon ning mga lalaki nga niabot sa kong kinabuhi, uy. Igo man lang kong gipasakitan. Ay, gusto di ay, ako ning i-publish ang akong number sa programa sa IFMB. Aron na ay makig-friend ako ug malingaw ko. Kumusta, Jazz? Kinsa ka? Nakailalagi ka na ko. Ako si Richie. Di ba ikaw si Jazz? Oh, di kag number na ko. Sa IFM. Ay, gusto. Ako man i-publish ang ako ang number sa programa sa IFM. Bitaw. Okay lang nga, magig-friend ko ni mo, Jazz. Okay na kit kaayo. Kay ganahan ko nga na ako'y lain nga friend. Ha? Nakagusto ka na ako? Ano, Jazz? Sa sige na tawag-tawag. Muna akong nabantayan nga. Naigugman ako ni mo. I love you, Jazz. May chance ka ko ni mo. Oo, pa ka makailan ako sa hingpit, Richie. Kung may baw ka sa matuod akong pagkatao, mawara ang gugma nga imong gibati na ako. Bisan unsa ka pa, andam kong dawatan. Richie, Gusto kong makakita ni mo sa personal, Jazz. sigurado ka? O, lagi. Naghinamang naman kay kung makakita ni mo. Sige, hatagan ka na ako sa akong address. Aron imo kong makita. Aron mawa ng imong tahinam nako kung imo kong makita. Oh, ikaw si Jazz? Ako, Richie. Usa ka kabuta? Oh, usa ko kabuta. Usa ka binuhat ka bisan makausa. Wa makakita sa dagoy sa kalibutan. Kay gihikawan sa kahayag. Karosultihi ko, Richie. Nahigugma ka pa ba nako? Karon nga nakita mo ang matuon akong pagkatao nga usa ko kabuta. Tubag ako. Jazz. Kikakos ko ni mo. Huwag na usap sa akong gibati ni mo. Hinoon, nisamot ang akong gugma ni mo. Gugma o kaluoy nga akong gibati ni mo, Jazz. Og andam kang unungan hangtod sa hangtod. Richie. Maraming beses ako nasaktan. Wa ko magtahom nga bisan pa man sa kong gidangatan, makasugat kog lalaki nga mo seryoso na ako. Karon malipayon ko uban ni Richie, ug nagplano nami nga magpakasal. Di na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kadto mga higalang kaagi ni Jazz nga taga Buena Vista, Agusan del Norte uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagulahan tamang pag-ibig. Ikaw na kaya ang tamang pag-ibig. Ang mong kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipanasa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Anong saya